Guys, where we are going to Dubai Outlet Mall today. So we are looking for the bus where to take us there. Right, Mamang? Maura siya. Oh, look at that. Bongge. Obe. Oh? Ha? Makakasaya? Ikaw? Bilihan. Aura na siya, aura. Pak. Pam, tak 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 tak. Papunta na kami ng bus station. Layo kami. Kung ako, ilang tuga, sinabi ko Doon? Hindi ba doon? Yung station? terminal. Terminal. Ito sa oh my God, Saan ba? Tama sa ako. Yan mo, doon tayo. Grabe siya, oh, dire-diretso. Tawid pa ta. Ito pag-aksyon na ako. Baka kung katato ito mo yan. Ay, kadaat si trabaho. Oy, alas 9 kanina. Late na gano'n siya. So, nabot namin dito sa Expo 2020. Okay na din. Arabian. Tama man pa itong yan na ano. Maura Ayan pa di ano. Yan. Buwan. Mga laagan. Ayan po. Ano? الموقف التالي الرفاعة. Next stop is الرفاعة. الموقف التالي الرولة. Next stop is Rolla. Lola.
الموقف التالي تقاطع الإذاعة. Next stop is broadcast interchange. الموقف التالي الوصل بين الوصل. Sunstorm, sunstorm. Mano yung sapatos? Yeah. Nag-ulan pala diri kagabi eh. Nag-ulan? Di na may sakyanan dito. Asa? Naay pa kuan. Dubai Outlet Mall. Muni mamang explore pa more. Kay gikan mi pagkasapian tapos na mo mi ba. Tanawang aura niyo. Nakairing sa tudo. Ay nako. Mura ning mga gwapa kayo na nagbaklay binoon. Layo akain ay. Lami kay mong bas-bas na eh. Nalamigan. Nay, ano diri? Sakyanan diri. Na dito sa Sa? dito. Nalikot. So, sa Nag-ulan siguro diri ay. Maano ang kuano? Bahalag po bre, daghan man gyapon migsapi. Outlet mall pa mi. Di ba? Oh. Sira na ang beauty mamang. sila na daan. The plan. Banggaan ka. Dagan tagi pamalit. Char lang. Shopping galore. Okay. Sukli ko. Ambot niya. Anak man siya saglit lang. Diba? Naa, ang isa. Yung gitagtad pa. Guys, ang tindiro dere na nagtagtad pa. Tagtad pa siya kuan. Invisible. Hindi makuha siguro ang Patungog, patungog. Patungog, patungog, madam. Thank you. Go shopping hall. Bongge. Oh, saan bang roundabout ng ano? Diri dito. Naog ta din.